Berta again. Naglaag-laag na po mi dire sa park. Oh, alas 7 na sa gabi hayag pa kayo. Nara akong mga kauban, among bugoy. Nagtulag slide. Ara. Para sila. Mo ni alas 7 gabi dere. Live ka ba? Oh. Ready? Wapo kayong weather karong hapuna. Hala ang lamisa dito kay wala na lagi ang kuan. What happened? Wala na sa loob. Wala na sa loob ang lamisa. What happened to the lamisa? Gibagyo, napalit, gikawat, what happened? Ara, lingaw kaya mong yuhan. Maguba na be, maguba. Ako na to kada dito sa taas. Dali. Ay. Johan. Pick up. Come on, pick it up. No, that's dangerous. No? That's dangerous. Come on now. Come on, pick up kay atong dali sa taas. Napa oh? Sa malikod. Makan. Oh, nah, ni hangin na. Ni hangin. Ayaw ila na. Hindi ito. Tatak. Ayaw. Adili na na ah. Kaisahon man. Tulo lang imong laway ba? Ina. No. I'm not going. Dili kay dangerous lula ko alo lang. No, dili kay Hangin. dangerous lang ga. Tugnaw na. Hala. Tugnaw na. No. It's cold, isn't it? Cold. It's cold. La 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 la. Nagkahugaw naman sa loob. Asa ka?
mabitik ka, ana. Mabitik ka. Mabitik ka, ana.